guys, I'm back. Okay, ma-explain ko. Wait. Sa mga bago diha, hello, welcome to sa gini nga podcast. Manghilabot ta. Wait, kung makabantay mo mura ko gyungit gamay. Pasensya kayo ha kay murag ay something sa murag hiwi lagi yung camera. Hiwi akong camera. Anyway, sige lang di bitaw ni kuan serious, di bitaw ni professional. Anyway, guys, mura ko gyungit karon kay napaakan ako diri akong dila gamay sa akong right side kung katong mga naminaw diha video podcast man ni basta diri nga part. So murag kog arte mo storya daw murag basta murag kapoy siya istorya pero ginanta kong ipalipas na pod nga mahil unta ni siya before ko mag-record pero gimingaw ko guys, gimingaw ko buhat ani and just let me just explain. But before that, welcome back to Manghilabot Ta. Hello sa mga bag-o diha, ako si Phil Andrew and kani nga podcast more on manghilabot ra jud ko. Wait, mangrapo sa unawong biki bro gisingot di ko. Okay, so muna siya ma-explain ko gamay kay dugi ko nawala I know. Basog na mo ingon ba nga sorry na po this feel nga kuan wala na po siya consistency di na po siya padayon ko ani nga podcast. Oy and again katong sa mga bag hello ang Manghilabot Ta meaning ana mabasa ko mga Reddit stories sa Philippines nga Reddit dayon mostly relationship advice o ako ba yung gags ni siya nga category. Gags akong term for you know kay dili ko ganahan nga most sulti og mga explicit words diri nga dili pod comfortable ang uban para makakiter ko sa tanan para malingaw tang tanan. So mori akong stories for the first time mobasa ra ko sa title then mamili ra ko diri mga stories and if interesting ang title ako siyang basahon then mori ako and then mohatag ko sa akong unsolicited advice. Kabalo ko kanang unsolicited daghang dili ganahan pero wala mo koy laing mabuhat kay wa mo koy lingaw. So pasensya na ha mo nagtaas-taas guni akong intro kay magchika sa takadili before ko mo proceed sa kuan sa story. Kay kabalo ka dugay ko nakabalik kay 2 weeks ago na ako'y singing engagement and dugay jud ako ning inampuan nga ganahan kong balik og kanta kay katong sa mga nakailan ako kabalaman mo no nga I'm a musician. Dito dugay na ko ganahan mo balik og kanta-kanta and then ni-contact akong isa sa mga music director diri sa pinakamaayo nga music director diri sa Dumaguete. Maayo jud kani siya guys. Miss G, mention nito ka Miss G. Bitaw gikontak ko niya kay nanginangnan sila og male vocalist and then so wala sa ako nag-record og podcast kay I needed to preserve my voice kay lately kabantay ko sa akong tiwan kay siya very sensitive so gamay na kong so kailangan ko mo take care sa akong voice kay mostly sa akong mga kanta kay tag-as no so gamay na kong keng usahay manggod kay ubho na dayon ko sore throat na dayon ko so kailangan ko mo pahulay and then a week after that naapoy wedding pod so kanta gihapon and then naapoy isa ka song nga medyo taas-taas pod ang range so kailangan gyapon ko mo pahulay sa akong voice so muna siyang karon ako nakabalik guys sorry mura jud ko gipaningot diri so muna siyang reason nga nang karon ako ni balik so okay na explain ko na sige so padayon takigimingaw ko ani guys sa 2 weeks ko kung wala 2 or 3 weeks more or less man na so dahang kay kong ganahang istorya and dahang kay kong na-learn daghan kong mga realizations basta daghan. So excited kay ko let's just do this okay for 3 minutes na akong intro sakit siya akong ambot lang makabantay na by difference pero kung sakit yun siya istorya pero gimingaw ko ano so magpadayang juta guys bahala na okay sige go dili na ko sure if unsa nga category to ang last episode pero sige lang. Sige, naku nakita ndere and this is from the category ako ba yung gags. Now kung natingala mo nga ako ba yung gags lantawa paminawa ko mga previous episode. Pero sige, I'm excited. Okay, sige. Kani siya, Am I Worth It 349? Hello, I'm reading your story here in my podcast. If kasabot ka Bisaya, good. If dili, do your best. Kay ako gud siyang gamiton imong story dere. And this was posted 21 hours ago. Very fresh. Okay, ako ba yung gags na sinunog ko important files ng ex ko? Nanapunta ng ex. Whew, sige. Ganahan dyan ta ko mo basag stories nga dili ka bahig ex. Pero sige na lang. Saon taman nga namogi ang kasagaran sa mga tao kabahin man jud
uyab-uyab. So, sige lang. And the story goes, mag-live-in partner kami for almost 2 years. Magjowa din kami during those years. Tapos, bigla habang processing siya ng papers papuntang abroad, ni-ghost ako. Ni-ghost ako? Or ginost ka? Ginost ako siguro ni. Ayaw din sa akin ng tatay niya. Wala din paramdam mga kamag-anak niya. But weeks bago niya ako ginost, sinabi niya na di niya bagay mag-asawa at di siya mag-aasawa. Hintayin ko daw magbago siya for 10 years. What? Sorry, let's parahin ta. So, naglinis ako kanina. Nasa akin lahat ng original files niya. Dahil kinasal na pala siya sa iba. Last week pala buntis yon. Sorry ha, kulang-kulang yun ang word. Sorry jud kaayo. I'm trying my best nga mo make sense aning sentence. Wait. Dahil kinasal... No, di ba yungit ko, sorry. So, ganun. Dahil kinasal na pala siya sa iba last week and pala buntis yon. Imagine, ginost niya ako isang taon pa lang ngayon. Tawang-tawa ako, kinain niya lahat ng sinabi niya. Pangit pa pinalit sa akin. Hoy, harsh. Sinunog ko lahat yon from birth cert to diploma, lahat ng files. Nasa kanya din flash drive ko. Ayaw ibigay. So tell me, ako ba yung gags? End of story. Okay. Woo! Sige. Real talk, okay? In my opinion lang ha. Para sako lang jud ni no. Maybe it also comes with maturity pod no sa mga na-experience pod. Kapila ko nasakitan, kapila ko na binuangan, nga kanang mga promises lagi nga dilinan ra mga taglain na whatever. I understand the frustration and it was such an a-hole move sa iyaha. Immature kayo siya, ang imuhang partner nga di wala gud laman siya ni communicate nimo og tarong. And I hate ghosting, no? Although nana ko yung nag-ghost, sakit jud siya. Nana ko yung nag-ghost before and dili na ko ang anak karon. So when it comes to gisunog nimo ang mga papeles, for me, gags ka ana nga part. Para lang sa ako aha. Again, kasabot ko nga sakit kaayo, no? Sakit kay siya. Makalagot jud kaayo. Like, ihong ka na mag-asawa pero nakabuntis man di ka. So, para nako, immature siya nga move kay murag di pod baya lalim nga kanang mag-process ng mga papilis and dili man imuhagod ang butang. Munang dili kay ko mo maglagot ko anang mga music videos anang mga like kanang ang nisulod sa ako ang mind, Rihanna mangguro tong music video nga kanang ganing sunugon ang sanina, kanang i-bleach ang mga mamahalon nga mga suits kay para ma-destroy ang fabric whatever. Dili ko ganahan ana gyud. I understand the frustration no nga kanang kasabot ko anang ganahan kag revenge. Pero immature ka siyang move para nako. So, papeles, grabe magud ka importante ang papeles karon. So, imuha po na, pero para nako, gags na siya nga move. Kana na po niya part. Although, understandable siya, but para nako, gags siya nga part. Kuan manggug kayo ka ng, lisod kaayo i-process ron. Ang kabulo kong napaniya, imuhang flash drive, be the better person lang. Sana siya, sa term na kanang murabag dili lang unta ta mo sabay sa level bangay naman siya ani nga level nara gid unta ta diri na siya term nalimot ako sa siya nga term higher road sa good ne akong brain ni mo gana. So guys, akong unsolicited advice diri nga wala mo nang utana, wala po mo ilabot, wala po mo pakialam. Kung namoy kaaway, nung gibinuangan mo, I know it's your prerogative, inyohan ng decision, pero para nako no, advice from a stranger, ay na lang hilabti ng mga butang, sayang man good. I mean, let karma do its thing, let God deal with it. At the end of the day, maka-deal jud gyapon na sila silang consequences if na sila sa imuha.
Murag para nako dili magug ko moto og revenge nya kanang, although ganahan kay kuana di ko magpaka-plastic nga moingon jud ko nga dili ko moto og dili ko wala na ni sulod sa akong mind. Pero after sa revenge dayon moingon ang uban nga an eye for an eye, whatever, para nako it's not worth it. It's not worth the energy, it's not worth the time, 'di ba? Like ni mas nagka-complicate na noon imbes we are striving for kanang peace and moving on. Sa pagsunog nimo sa mga papeles, murag nag-pile up na noon ang resentment, ang hatred. So murag balik na pod mo, mag-away na pod, and then murag kakapoy, no? Ana ba? So para nako, ay na mo paginana, guys. Murag, okay, isulti tanan nimo, isulti. Unsay nasi mong kaloob-looban nga para makabalog isla nga sakitan ka, pero dun na petty ra pug kaayo, ana ba? Petty ra kaayo para nako. So para siya, nahilabot ako. See you on my next episode. Bye-bye.